Sa pag-uyo na sa LTFRB sa aumento sa plitihan sa jeep di pasaheroan, nauyunan ra ba usab ka kini sa mga driver? Unsa usab kaha ang reaksyon sa mga pasahero? Kini ang gisundan sa GMA Regional TV. Sa Lapu-Lapu City, wala pa'y nadawat nga memorandum circular ang mga modern o traditional PUJ sa ipatumang usbaw sa plitihan. Apan gihangop sa UDOTCO, kun United Drivers and Operators Transport Cooperative, ang 2 pesos nga usbaw sa plitihan nga ilang gipangayo tungod sa padayong pagsaka sa produktong petrolyo. Karon nga presyo sa tuwang fuel nagkaisa gikinahanglan gid pagkayo na namamam kanang mga increase. Kay sa pagkaroon na grabe kataas ang presyo sa tuwang diesel mo. Apan alang sa mga pasahero, dugang na usab kining pas-anunon. Aron makaabot sa gitrabaho ang kompanya sa Mandawi, tulo ka sakay ang agian ni John Vincent Garcia. Busa sa pliti palangdaan, magahina siya og usa ka gatos ka pesos matag adlaw. Pliti palangdaan, mabay apil kaon. Mo nang kanang maglisod ug budget ron. Ang ubang mga pasahero, way mahimo kundi ang pag-antos na lang. Mao lagi nga kinahanglan jud ta mo sakay na lang gid bahalag ni increase. Kay need man jud ta mo adto sa atong asa ta mo lakaw. Sa dakbayan sa Talisay, pipila sa mga PUJ driver ang wada sayod nga sugod ugma 11 pesos na ang minimum nga plitihan sa mga PUJ sa tibok nasod. Kasamtang 9 pesos ang minimum nga plitihan dinhi sa Sugbo sa mga PUJ. Matod sa mga driver, makatabang na apan gikulangan gihapon sila niini. Mausab ang panahom sa mga PUJ driver nga pa Cebu City padung sa City of Naga ug vice versa. Wala pa ko kabawa na ma'am. Oo ka ba? Karon pa ko kuwang-kuwang bagay na ma'am kay buti na taas sa presyo ron sa gasolina. Para sa inyo pila unta dapat sa minimum? 13 unta. Kay mahal kay gasolina. Samtang andam ang mga pasaherong Talisaynon nga motuman sa usbaw sa plitihan. Okay na lang kay mahal-mahal mas ang gasolina para sa driver. Para nasa sila para ilaba makita nila. Okay ra mao naman ay kuan ka hagi uyunan. Wag tay mahimo na ma'am, nga maorgi na o dawat lang ta. Sa Mandawi City, managlahi isab ang reaksyon sa publiko sa pagsaka sa minimum nga plitihan sa mga pampublikong sakyanan. May mga drivers nga mihangupra sa aumento apan nakuwangan sab noon ini. Lisod yapon panianing way pasahero nun lisod kayo piso ra increase. Na panianing way sulod. Naglaw kami usama may ani. Yan ang makasugod mi ugma og paningin og muklik pa. Samtang sa habig sa mga pasahero, nakasabot sab sila sa aumento, maong mutuman na lang sab ni ini. Ragdi gyud kay ang kuan sad ang sildo kuan man sad. Pero para nako maglakaw na lang ko kay dula man sad ang amo. Wa mo tay mahimo kay ila namang sila may nagbuot nga ila napatasan. Nico Sereno. Ako si Famary Dumabok. Ako si Luan Merondina, Balitang Bisdak.